Maayong buntag mga kaibigan, maghatag na sad ko og lahok sa ako ang kanding. Kay gikan pa ko po dito sa banwa nanguha og lahok. Nara akong lahok Tabi me. Tabi, goy. Ya, ani mga kaibigan. Sa kako ang akong kaganin ha. Moni gyud akong buhat kada adlaw gini mga kaibigan. Tabi na lang mi. Oy. Mao ni mga kaibigan. Kada adlaw gyud manguha jud ko og lawog kay ang akong mga kanding ako gining kumpayan. Na hingkat-kat na gid ang usa wala siya kagwanta. Hikat-kat na gyud siya. Apurado kayo siya mangayo. Bye-bye.